Lucas 9. Gitigom ni Jesus ang 12 ka tinun-an og iyang gihatagan sila gahom og awtoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa og sa pag-ayos sa mga sakit. Unya gisugo niya sila aron magsangyaw mahitungod sa paghari sa Dios og mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, sungkod man o bag o pagkaon o salapi, o bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya nga kamo dawaton, pabiling kamo didto hangtod sa inyong pagbiya niadtong lungsura. O bisan diin nga dili kamo dawaton, biya ni anang lungsura o taktaka ang abog sa inyong mga tiil agig pasidaan kanila. Bigikan ang mga tinun-an og miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa may balita o giayo nila ang mga masakiton. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea nakadungog mahitungod sa tanang nang hitabo o nalibog siya pag-ayo kay may mga tawo man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias samtang ang uban pagayod miingon nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, gipapunggutan ko na si Juan apan kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya, o nagtinguha siya sa pagpakikita kang Jesus. Namalik ang mga apostoles og misukilon sila kang Jesus sa tanan nilang nahimo. Unya gidala niya sila og nangadtong nga sila ra sa usa ka lungsod nga ginganlag Bethsaida. Sa pagkasayod sa mga tawo niini misunod sila kaniya, kaya abi-abi sila ni Jesus o gisuginlan may tungod sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagsalop na ang adlaw nanuol kang Jesus ang 12 ka tinun-an og miingon, paadtua ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay o kaumhan aron mangitag pagkaon o abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila nanubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manglakaw kami og mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may mga 5,000 ka lalaki. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tawo og papundo ka sa tinag 50. Gituman kini sa mga tinun-an o gipalingkod silang tanan. Gikuha na Jesus ang 5 ka pan o 2 ka isda ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya pikas niya ang pan o gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tawo. Nangaon o nangabusog silang tanan. O human niini nakahipos ang mga tinun-an og 12 ka bukag nga salin sa mga tawo. Usa ka higayon ni ana nagampo si Jesus nga nag-inusara samtang diha lamang sa duol ang iyang mga tinun-an. Unya nangutana siya kanila, kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tawo? Nanubag sila. Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias samtang ang uban pagayod nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw.
Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud manugilon niini kang bisan kinsa, ug miingon siya, ang anak sa tawo kinahanglan nga mag-antos pag-ayo og isalikway sa mga pangulo sa mga Hudeyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari, o sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya og banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ug miingon siya sa tanan, kung may buot mong sunod kanako kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Kaya ang buot magluwas sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako magluwas niini. Unsa may makuha sa tao kung maiya ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi o silutan siya? Wala gayud. Kung ako ug ang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo, siya usab ikaulaw unya sa anak sa tawo sa iyang pagbalik diha sa iyang himaya ug sa himaya sa amahan ug sa balaang mga anghel. Timan-i kini, adunay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nila nga maghari na ang Dios. Mga usa ka semana human si Jesus magsulti niining mga butanga, gidala niya si Pedro, si Juan o si Santiago ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron mag-ampo. Samtang nag-ampo siya na usab ang iyang panagway ug misilaw sa kaputi ang iyang sapot. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises o si Elias nga mipakita uban sa langit ng himaya o nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa duha ka tawo nagbarog tupad kaniya. Samtang mibiya kang Jesus ang duha ka tawo, miingon si Pedro kaniya, magtutudlo maayo gayud nga niya kita dinhi. Magpabarog kita og tulo ka tulda, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Sa tinuoray wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mitabon kanila. Unya may tingog gikan sa panganod nga miingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatia ninyo siya. Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an may tungod ni ining tanan ug niadtong higayon na wala sila gisulginlan sa bisan unsang butang nga ilang nakita. Sa pagkasunod adlaw ng lugsong sila gikan sa bungtod og misugat kang Jesus ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Unya gikan sa pundok may usa ka tawo nga misinggit. Magtutudlo tan-awa in taon ang akong anak nga lalaki. Bugtong ko siyang anak. Muatake kaniya ang usa ka espiritu ug mukalit lang siya singgit ug mukirig nga magbula ang baba. Gipaantos siya niini pag-ayo ug halos dili na lang mobiya kaniya. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an paghingilin sa espiritu apan wala sila makahimo. Si Jesus mitubag,
pagkawalay pagtuo o pagkahiwis sa inyong hunahuna. Magsigi na balang akog uban-uban kaninyo? Magsigi na balang akog pailog kaninyo? Unya, miingon siya sa tao, dad-adinhi ang imong anak. Sa pagduol sa bata, gibunal siya sa yawa ngadto sa yuta o gipakirig siya. Kipagula ni Jesus ang yawa, giayo niya ang bata o giuli ngadto sa mahanini o nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Jesus, miingon siya sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao, apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot niini o nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Unya, naglalis ang mga tinun-an kung kinsa ang labing dako kanila. Apan hibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna busa, mikuha siyag usa ka bata o gipatindog sa iyang kiliran, o miingon siya kanila, ang mudawat niining bata sa akong ngalan, mudawat kanako o ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan mao ang labing dako. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo nakakita kamig tawo nga naghingilin og mga yawa pinaagi sa imong ngalan ug amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siyag pagdid-i, miingon si Jesus kaniya o sa ubang mga tinun-an, kay ang dili batok kaninyo dapit kaninyo. Sa dihang nagkaduol ang mga adlaw nga si Jesus mukayab na sa langit, na usa ang iyang nauna sa pag-adto sa Jerusalem. May padala siya og mga sinugo nga nag-una kaniya og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan wala mo dawat kaniya ang mga tao didto tungod kay nagpadulong man siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod nila niini ang mga tinun-an nga si Santiago o si Juan miingon, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan o kalayaw gikan sa langit aron mga sunog sila? Si Jesus milingi o gibadlong sila o mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus, musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Og miingon siya sa laing tao, sunod kanako. Apan miingon ang tao, Ginoo, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. May laing tao usab nga miingon, musunod ako kanimo Ginoo, apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios.